Hello mga kabukid, sugod na po ko sa akong vlog. Naday ko diri karon sa gawas kay diri mi naghigda sa akong kutos. Kita nimo karon, kita ninyo karon nga nami diri kay og dito mi sa sulod sa among room. Piting inita, mura mi nasa heater mga kabukid. Mo nang nakadesisyon mi nga mas maayo pag diri mi magpahulay mga kabukid o naday mga kabukid. Kami magpahulay kay og dito mi sa sulod sa among room mga kabukid. Maraming nasa heater mga kabukid. Itininita mo yung taog aircon kay okay ra nga makarelax dito. Nya napoy mga lamok so naka-decide mi nga diri lang mi sa kilid. So ini kagabi mga kabukid, mobalik ra pud mi sulod dito para dito na pud matulog for the safety mga kabukid o hapit na jud mga kabukid, pila na lang kaadlaw o dula na namo. So subaybayin ninyo o tanaw kamo sa among umabot nga dula for the OPBF Silver Championship. So ang akong undercard ay si Jervin Mama. 10 rounds ang ilang dulaan. So na sila dito kay medyo diet man to sila. So kita mga kabukid, wala man tay problema sa timbang. Relax lang ta. Paabot lang ta sa umabot nga dula. Focus lang para sa umabot nga dula for the championship. Oh, relax. So, see you mga kabukid. Thank you.